Rena, asa mong lula? Kangang kamuray ni atak. Ah. Wow, mama ni mo da asa man. Marlon, kao Marlon. Sam! Nasi Rihanna, Sam! Na Rihanna, oh? Ah, mas lamisa. Paklay. Yung wow ka? Paklay mo na, paklay. Paklay niya, anay, readers na nito. Ah, di marag di na ni minum. Minum na meroy. Kumangka. Ano ka, Jess? Dilis pa. Dilis ko mo, nagbabaron. Natakara niya rin? Nara. Ikaw, te. Oh. Ikaw lang kami ko. Ah, di na ako busog na ngayon. Sana ma? Kabuang. Kabuang. Imo to to papadunong tibok bas.